ninyo, ang pulong nga mugawas sa atong baba dunay epekto sa atong kaugalingon igsoon. Dunay gahom ang pulong nga isulti. There's power of the spoken word. Ginainguna nga basta ang pulong mugawas na sa baba, dunay gahom kana. Ang atong Diyos sa pagbuhat sa tanan nga mga butang, nahibalo kita pagbasa nato diha sa Biblia, nga gibuhat ang sa Diyos ang tanang butang pinagi sa pulong lang. Isulti lang sa Ginoo. By His word, pinaagi sa iyang pulong mga kaigsuonan ko, nga iyang gipamulong ang tanan mingtunga igsuon ko. Everything came into existence. Kini nagkahulugan o nagpasabot lamang kanato nga ang pulong nga mugawas sa atong sa baba igsuon ko, aduna gayon di ay kagahom.